Sa Lord, mayong gabi no, sa atong tanan. Salamat sa pagkamaayo sa Diyos, sa iyang grasya o protection kanunay kanatong tanan, napadayon ng Diyos nagapanalangin sa matapusa. Praise God, ato na yung pag-asugdan mga iksoon ko sa mga pagampo. Praise God, let's all pray. Praise the Lord, hallelujah. So, tayo po'y manalangin. Lord Jesus, salamat Ginoo ning kagabion sa imong padayong pagkamaayo, sa imong grasya, sa kaluoy nga padayon nga imong gihatag kanamo o sa akong mga kaigsuunan, sa ilang mga pamilya, ilang mga anak, Lord. Salamat kanunay sa imong pag-provide sa tanang pagpanginahanglan. O ding kagabion sa imong padayong pagtuon sa imong mga pulong, covered us with your blood, Lord Jesus, ihatag mo kanamo ang makalangit na pangunawa, Panginoong Diyos, upang manawa na iyong mga pulong. Bless us all tonight. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Praise the Lord. Praise God. So, atin pong ipagpatuloy, mga kapatid, no, yung atin pong pinag-usapan nung nakaraan, yung patungkol sa kabanalan. Praise the Lord, no? So, dito po tayo, mga kapatid, sa pagtatapos sa kabanalan patungkol sa pagkabalaan diha sa lawas. Praise the Lord, no? O gatong gisgutan na tungyagi ang pagkabalaan diha sa pagpamuhok, no? Praise God nga ang mga lalaki kinahanglan gyud nga ang lalaki mubog yung buhok, no? Ginupitan, no? Kay sumala sa Biblia ang mga lalaki dapat ang buhok mugbo, ang babae o itagas ang buhok, no? Kay sumala sa tudlo sa pulong sa Ginoo na dapat na kita mga igsoon ko magkinabuhing balaan diha sa atong pagpamuhok, no? Dili ta magawat-awat sa kalibutan mga igsoon ko nga ang mga lalaki mo itagas ang buhok, ang babae mo mga mugbog buhok, no? So atong awaton, no, kung unsay gitudlo sa pulong sa Ginoo, may tungod sa pagkinabuhi nga balaan. Kung sumala sa pulong sa Diyos, nagtudlo sa mga lalaki nga dapat mugbubuhok o sa mga lalaki tagasubuhok. Doon ay nangutana na may son ko, ingon nga, unya pastor, nga naman lagi si Samson, taas magbuhok si Samson. Di ba? Si Samson, mga iksoon ko, sumala sa Biblia, disenyo sa Diyos sa iyang kinabuhi nga siya gyud giapuin sa Diyos nga taas og buhok kay ang iyang kusog gikan man sa iyong buhok. Kay sa time manggod ni Samson, giapuin si Samson sa Diyos ingon nga usa ka judge sa Israel sa unang panahon. So laktod pagkasulti, ang pagkataas og buhok ni Samson kabubuton to sa Ginoo sa kapanahonan ni Samson, no? Sa iyang panahon. Ngano man tungod kay sa panahon ni Samson, gitudlo man si Samson nga mooy isa sa mga judges maghukom sa Israel. O tungod kay ginatawag nga dunay purpose ang taas nga buhok ni Samson. Ang purpose nga ang iyang kusog dito nagikan sa iyang buhok. Mao nga disenyo to sa Dios para kay Samson nga taas og buhok. Pero dili bot pasabot nga ato tong buhatong basihan tungod kay si Samson ang iyang kinabuhi, praise the Lord, gikatugot sa Diyos nga taas siya buhok tungod sa iyang purpose nga gitugot sa Diyos nga to kaniya. Pero kanato sa bagong tugon, no, sa New Testament, sa mga Kristiyano, praise God, o kay Samson, wala po doon question nga naman kay Hudiyo man si Samson, no? Apat ka na ito, mga ikson ko, sa bagong tugon, gitudlog yun, nga dapat
ang lalaki mugbog buhok, ang babae mo'y tag-as og buhok. Kay para sa babae, ang tag-as og buhok mao'y imaya sa babae. Kay mao kini pandong sa iyang kinabuhi. Praise the Lord, no? So mo na may suon, no? So mo na atong gisgutan atong niagi nga dapat ang babae tag-as og buhok. So nini may suon kong kagabion atong isgutan ang pagkabalaan o ang alahas, no? Oh. Atong basahon may suon ko ang 1 Timothy chapter 2 verse 9. 1 Timothy chapter 2 verse 9. Oh. Ingon din ni may suon ko sa 1 Timothy chapter 2 verse 9, nagaingon ang pulong sa Ginoo sa 1 Timothy. Praise the Lord. Chapter 2 verse 9. Oh. Okay. Usab, ingon din niya, kung basahon na 1 Timothy chapter 2 verse 9, usab nga ang babae magmaligdong o magbinuotan sa ilang pagpatahom. Sa ilang kaugalingon, pinaagi sa pagpamisti nga maugdang, sa pagpanamit nga maugdang. Dili pinaagi sa mga buhok, mga igsuon nga mga sinalapit o sa mga bulawan o sa mga mutya o sa mga mahal nga mga sapot, no? Dili buot pasabot din ni maigsuon, ang buot pasabot din he, sumala sa pulong sa Ginoo nga kauban sa atong pagkinabuhing balaan, ingon nga mga Kristohanon, kinaanglan nga ang atong ginatawag nga pagpatahom sa kaugalingon, dili pinaagig mga bulawan, mga mutya, or mga mahalon nga mga butang. No? Praise the Lord. Nga naman, tungod kay ang gusto sa Diyos nga pagpaanyag nga makita sa Ginoo sa atong kinabuhi, kanang pagpaanyag mga igsoon ko nga dihin ang Diyos maoy mahimaya. Praise the Lord, no? So mauna nga sumala sa Biblia, praise God, kinahanglan ang pagpaanyag nato, ginatawag gini nga maligdong, no? Dili mga igsoon ko pinaagig mga bulawan o bisan unsang mga mutya aron atong idayandayan sa atong mga lawas, apan pinaagi mga igsoon ko sa ginatawag nga maligdong nga pagpatahom sa atong mga kaugalingon, no? Munay gisgutan sa pulong sa Ginoo, no? Pinaagi sa maayong buhat, ingon nga maoy angay sa mga babaeng nagapadayag sa pagka-Diyos nun. No? Sulaktod pagkasulti mga igsoon ko, sumala sa pulong sa Ginoo ang atong mga pagpaanyag no pagpatahom sa atong kaugalingon, dili pinaagig mga igsoon ko og mga dayandayan sa bisan unsang alahas nga ikabit nato sa atong kaugalingon. Nganuman, tungod kay ang pagpaanyag nga gusto sa Ginoo, kanang pagpaanyag nga sumala sa iyang kabubuton. At basahon usab ang 1 Peter chapter 3 verse 3. Ningon din ni maigsoon ko ang 1 Peter chapter 3 verse 3. Himuha nga ang imong pagpaanyag, ingon ang pulong sa Ginoo, himuha nga ang imong pagpaanyag nga ang pagpaanyag ninyo sa inyong kaugalingon dili anha sa inyong dayag nga panagway, pinaagi sa pagsalapin sa mga buhok, sa mga pagdayandayan og mga alahas nga bulawan og sa mga pagsulob og mga hamiling mga bisti, no? Praise the Lord, no?
So, ang buot pasabot din ni may son ko, nga gusto sa Diyos ang ginatawag nga pagpaanyag nga inubanan mga igsoon ko sa ginatawag nga pagka-Diyos nun o pagpaanyag nga sumala sa iyang mga pulong. Mao nang dili gusto sumala sa pulong sa Ginoo nga ang atong pagpaanyag nga atong dayan-dayanan ang atong kaugalingon o mga alahas nga mga bulawan o bisan unsang pagdayan-dayan aron lamang ipakita nato ang atong pagkamaanyag. Kay sumala sa kabubuton sa Diyos, ang kaanyag sa tao wala nagabasi sa mga butang nga iyang isulob sa iyang lawas, sa mga butang nga iyang i-apply sa iyang lawas, kung dili ang kaanyag sa tao sa Kristohanon na base kini sa pagkinabuhi nga balaan at tubangan sa Ginoo. Praise the Lord! Mauna nga sa mga Kristohanon, gitudlo sa pulong sa Diyos ang pagkinabuhing balaan diha sa lawas nga dapat mga igsuon ko, praise the Lord, nga dili ta magdayan-dayan og mga alahas sa atong mga lawas ingon nga pagpaanyag niini. Praise God. Then, ang pagkinabuhing balaan usab diha sa bisyo, no? Praise God, no? Nga kinahanglan nga ang mga Kristohanon sumala sa pulong sa Diyos sa Proverbio 23:29, no? Ingon ang Proverbio 23:29. So, nga ang mga Kristohanon, mga igsuon ko, gitudloan sa pulong sa Ginoo sa pagbiya sa mga bisyo, no? Nganuman, tungod kay kauban sa pagkinabuhing balaan sa usang Kristohanon, nga dapat ang Kristohanon dili palahubog, dili tig-inom og mga ilimnon nga makahubog, dili tig-panigarilyo sumala sa pulong sa Diyos, praise God, no? Proverbio 21, versikulo 1, ingon din yung igsoon ko, 20, versikulo 1, ang bino mao'y usa ka tigtamay, maisog nga ilimnon, mao ang sabaan, ubisan kinsa nga masayop, tungod niini, dili manggialamon. Ingon sa mga igsoon ko, ang 1627 sa Proverbs usab, 1627 sa Proverbs, praise the Lord, ingon ang pulong sa Diyos, ang tao nga walay kapuslanan, nagalalang og dautang buhat, og daya sa iyang mga ngabil, adunay makasunog ng mga kalayo, no? Praise God, ang mga dautang mga tao, no? Apan kita may igsoon ko, gihinluan nata sa Diyos, dili kita dautan, mao nga dapat dili kita muhimo sa mga pagpanigarilyo, kay kinidili kabubuton sa Diyos og labaw na nga nahibal-an nato nga ang pagpanigarilyo makadaot sa lawas sa Diyos nga maoy templo sa iyang espiritu. Hinumduman nato sa pulong sa Ginoo maigsoon ko. Hallelujah. Nga ang atong lawas templo sa Ginoo. Sumala maigsoon ko sa mga pag-aral, no, mga pagtuon sa mga sa medicine nga ang sigarilyo grabe kini nga makadaot sa lawas sa tao.